Mao gini ni kadagdangan ining Ernesto sa muka oh. Nahibaw siya nga kining among trabaho karon. Paghatod lagi mga preskong balita. Pero nakapan. Saan mo ka preskong balita nga ang amo ang mabalita? Pwede pagkawahi ah. Kay kanasing akong kameraman nga si Ernesto sa muka. Pwede pagkalangay lang ngayon na. Ako pati na kung sayo gani kung maayo gani. Luya kong pagitag paagi nga para mauna ko rin abot niya. Pero siya abot lang. Kung sa pagkatong oras sa maabot ron. Ibaw nga naami balita lang nga akong nadunggan nga na ako na yung mga kagubot o mga kalamidad o nabay mga krimen o unsa dihay mga krimen sa mga barangay, kami day una makahatol og balita kay kining amo ang trabaho pang reporter ni siya. Nya kung di mi ka report, wa sa mi kwarta. Kada report mo ka report mi sa kalibo. Ya plus kami pag-iuna, nami bonus nga 1,000 siya. 2,000 na unta mo kita. Boss! Ang sa naman taong kang kameramana ka oy. Kanang nganong imo mo kung gipakuha ni? Kana may importante nga mo edad-on mo karon kay mo balita tatos pikas barangay. Kay paong pa dito, aduna ko pista gapong adlaw, kunya aduna ko noy kunyang krimen nga nahitabo nga wa pa masulbad. Mao adtuon na to dito kung unsay mga report sa mga tao, moy ato ang kuhaag balita. Ang krimen kung unsay ato mga nabati dito nga mga istorya, mga chismis ba? Di mo ko kumaon ni mo ko sa usam pagtira. Unsa taong kang kameraman kay. Balihan na siya ana. Bali. No bali na Tiro mo bali. ana. Ana kay. Ako kinagipalit ti para nimo kay ikay magong kameraman ako. Sa to ba sugdan ko? Yan ako pulman ako okay na ba ko? Ano? Eh. Muruling ko ha. Okay, guro kita kita na ko. Kita na. Oh. Ako talaga ito man. Ato Klaro, klaro. Oh, klaro eh. Patong gapuha naman nimo. Ito sunan ka Dito. ng buto. Dito. Oh. Punya na. Punya. Mauni siya ang gigdaan kuno sa tao gahapon nga namista. Pero ang nagaproblema, nangita kuno maayo ang pamilya kay wa kuno mauli dito sila. Basin niya kuno ug nabaho na. Mao nga karon maguna-una ta og hatod sa mga balita. Nga ang kanang tao kung asa na dapita ang tag-iya ini kay tinuod magisa nga gusbat ni iya ang gita. Nilugnot siguro ni. Duda ko ani Toy kay tan-aw ko nimo Toy. Mura magi baho ra ba o? Mura dunay krimen gyud na hitabo aning sitwasyon na sa iyang paghigda. Duda ko. Mura sa istorya niya ang ingon nga duna kunoy tawo nga tulo ka buok nga nikuha niya. Unya karon unsa na kapag unsaaw asa siya nalabay? Muy problema na to ani. Irurma ang kamera kay mo balita ta. Okay. Ayun, alin ako. Bruh. Aba. Nabalik ka po. Tira, rolling ko ha. Oh. Rolling, action! Okay mga kaigsunan, kami ang reporter radio DY. Ay si pangutot na imo ko. Sabi katong kay kong ulo kay ko ani gipuno. Buang. Kuro kina akong naong niya, lain kina akong naong niya. Focus yung mayo. I-analyze mo yun ako. Ganun ka. Okay mga kaigsunan, aniya kami karon maghatod og mga brisko og mga labas sa mga balita. Usa di ay katawo nga naghigda ni maong duyan, unya tarong sige. Ayaw pag sige pangutot bida sining. Balbalihon ko kuya. Okay, Okay mga kaigsunan, among mga suking tigpaminaw ug mga suking tigtan-aw, aniya kami karon na paghatod og mga priskong balita. Busa mga kaigsunan, amo na ginakita ang sitwasyon sa tawo nga naghigda aning duyana nga diin nawagtang sa pipila lamang kagutlo ug mga oras nga milabay. Saan naman tao? Pwede man kurugan ng kamera na to. wala ako nag-i-analyze lagi nga bisag asa kay bulihok nimo anak mo ko. Okay. Ay, kukuk. Okay. Ina. Busa karon mga kaigsunan, padayon ta sa ato ang mga balita karon. Ato pangitaon og mismo ang tao kay basin og niara dinhi sa mga palibot. Nga diin, atong makita karon og masaksihan kung unsa na ang hitabo sa iyahang patayng lawas. Busa mga kaigsunan, akong ipahibaw nga to sa mga pamilya nga kaming mga reporter sa DY Kilid-Kilid amo gini pangitag paagi kung sa magsulbad sa ilang mga problema. Okay, te. Okay, te. Ato sunan te. Kapuya. Dito ko sa ilaw mo sa kahoy nagduyan. Hasta malasa. Nahagbong man ko kinabuslot man duyan. Sus, baita. Di ko ganahan rin yung saba mo na nga nagpagkakilaw ko sa kahoy. Nagkainom ba ako nga gusto ko relax. Ika nang mingaw ba? Mo nang ibalhin lang ko diri. Siya rong malos no. Payaga nga. Karaan ni payag nga. Istambayanan ako. Sus,
Ari kung to kay mingaw sa diri. Kanang magsaba-saba dira. Aw, ibaw silang nakainom ko. Basta tandog gini akong papahuay nga gusto kong peaceful. Aw, di gid sila magmahay. Eh ako ra ba nakainom ba kung mao nang relax ko. Kapoy rin pala hubog sa tayo. I love you so much. Pala hubog sana oy. Punta, may kay mingaw dere. Wait a minute. Ano na siya? Wala. Ito nga. Ano ba? Dito sa duwi nilusot. Maugit nga ni. Bibig simbuta kinugo na bagi ginhawa. Simbuta. Okay pa? Ano? Baw, ang ilok mo baw. Ang ilok mo baw. Bawo na gipatay. Patay na yun. Baw sa ilok. Di ba ta pwede nga report nga sukwahe ang atong mga balita. Di siguro gi kuno ang kuan Gabi, mga balita ako natin, gamay. Ang gani, binugok ng itlog. Bruh. Patay na yun. Sa to pa ato na ibalita dito nga kanang kining tawhana wala gini kinabuhi. Oh. Di ba ang mga pamilya ni? Sige, ikaw, Andre. Ipurma ang kamera. Laga, direct. Okay mga kaigsunan, murag masulbad na gid ang problema aning ato ang pamilya karon sa mga namatay tungod kay ang tao nga amo nakita karon murag mao na gid siya ang nahitabo nga pamilya nga nawagtang diin namista kapong adlaw sa mga tulo ka adlaw nahanaw ning tawhana apan karon nakita na iyang patayng lawas nga diin lain-lain na og baho lain na bagi baho Baho kayo. Baho kayo lang ugang itlog. baho lagi kuno kayo ang tao kay gisimhot ni sa among reporter ang labas sa preskong balita namo. So karon mga higayuna, murag masulbad na gid ang problema sa pamilya nga diin ila na makita ang pating lawas sa iyahang bana. Ibulig ni ilo ano nga. Liyo. Baho, direct. Baho kayo. Di na itlog ang baho. Si baho. Bawang kiko. Buhi din eh. Buhay pa di. Ate. Kaisaman mo. Ha? Bawang kiko. Oh.